Oh, ayusa kinahuman na magtukob og mga lamigmig sa bagong tuig. Awari na punta sa Seafoods. Kanina po natong tukbon, di matabas-tabas og porting pagkayusa pagkadakuas pasayan. Ikahuman ibahog na sa tong kanon nga sinaksakan og kamuti. Asos grabe man kadag panukom sa mga singkaong, grabe lunusa. Di matabas-tabas og pabawnan porting mga dagkuha. Sa grabe usaw si Roka gidom-doom raman. Grabe agi sa mga singkaong gipanglampurnas ang pasayan. Wa na daghang pasuntayag lahos. Oh, di napunta, sugdan na nato. Magpalit usa ta diri mga sipod-sipod sa Tabulan Public Market. Mulaylo usa tas mga lamigmig nga tukbonon kay morgo pa ta kahilisi sa New Year da. Aw kani mo main tukbon oh. Aw na daghang pasuntayag magpahakop din ta balik 2 ka kilo. Ato na lang po nang 2 ka kilo da para di mapingi sa mga singkaong. Ikahuman isudlan gos plastic. Kana goods. Aw na daghang langay batsi na ta. Asos porte pod pagkaayosa kay gisabayan tag nindot nga kalangitan. Automatic kilosob nas mga singkaong largo. Agida na po nas usa ka singkaong atong kaldero. Nagsunod ra po na mga singkaong nga sirok. Agidala na po nas usa ka singkaong dagdaon saging para himo natong hukaran. Para ta manukob ng islaha. Gipasana na punas usada og kahoy nato. Wa na dakalangay saka na ta. Di matabas-tabas grabe pagkainita. Pero wa na liatan ng mga singkaong. Di na nay madutlag init ang mga singkaong. Kubla na nigpanit. Iho kasukasar ang mga usao. Porte pod pagkayusan ning sa islaha diri landong ba nya hangin. Wa na dakapasundayag pamutang sa nato mga materialis diha. Porte pod pagkayusa og biyo ani diring dapita oh. Kita kay ang biyo sa atong nindot nya kadagatan. Aw diara hinay na nga. Ay nasingi-singi sila sugdan na natos magaling. Gibali-balian na nagkahoy sa usa ka singkaong diha kay wa ta kadag sundang. Gikuha na sa usa ka singkaong datong matukob. Porte gud pagkayusa ni ron. Iyabo sa tana sa sudlanan para hugasan, automatic hugasan no sa tanagamay para mawag tang mga baho. Gihalingan na po na sa usa ka singkaong niya. Aw kana goods kayo. Wala daghang pasundayag itsa na nagkaha. Wala masaw hala punita. Itakang na og tarong kay sugdan na natos pagluto. Okay daog. Amo sayo usa ko sa gamay. Di matabas-tabas murag humigas. Itsa na natong sabon nga barita diha. Ablihi ibutang dayon. Kay wa man ta kadag idibol akana na lang barita atong himong idibol. Ato sa nagpahilison usa nato ilunod atong mga materialis. After pila ka minuto natong pinaabot nahilis na yun atong barita. Wala daghang langay igisal na tani atong mga materialis. Ukay-ukayon dayon amo na siya pagpabaho sa atong pasayan. Automatic ituno lang tani atong pasayan sa atong chipcock. Awan na daghang ilunod na tani atong pasayan. Ukayon na ikahuman para masagol mga materialis atong ibutang. Di matabas-tabas porte gud pagkaayosa ni. Gikotloan na sa singkaong dagdahon-dahon. Gigdagdaar punas kahoy das mga singkaw nga purmag lunos. Nagpaabot naman nagmaluto na. Gidalhan lag tugtog sa usaw pero nagpanimaho na. Nagpakondisyon na ang mga singkaong para kusog kuno mohab-habo niya. Diara po atong sili wala apel og isal. Ato ning pusakon para maganghang atong pasayan. Pakondisyon benes tukob ning hang. After pila ka minuto diara mi bukal na. Awan na daghang pasundayag timplahan na tanig magic lami. Ikahuman ukay-ukayon dayon para masagol ang mga lamog-lamog. Hakpan na nato asin. Buyukan na nato das babaw. Daog kana goods. Aw syempre sabon ito nag-sprayte. Ano pa pinasiyo ko? Yaban na nato nagtunga sa sprayte. Sprayte yung isabaw niya para magtamis-tamis ba. Asos porteng pagkalami oh. Paaboton lang ta nagbubukal. Nagbuwa na pag-ayo. Ikahuman buyukan na nato ng mga dahon-dahon. Ana man na pagpadagdag sa materialis na to pang pabaho ba. Takluban o sa tanag dahon sa saging para mabukal pag-ayo. Pagkahuman okbe ko be. Asos nagbukal-bukal na pag-ayo. Pahubas-hubason lang ta naggamay kidaghan pa kay sabaw. After pila ka oras na itong pinabukal adera nakubas-hubas na. Daog na ni luto na. Wanay daghang pasundayag gihaon na sa usa ka singkaong largo. Haubon din ta atong hukaran sa mga singkaong. Alhaos pagkahuman og haob agi plastaran natong hukaran niya. Aw dera tong kaldero puti na kayo nakaligo na atong pag New Year. Okbe dayon. Aw syempre paksit na po natong mais nga sinaksakan og kamuti. Di matabas-tabas porti pagkaayosa ni. Dasangan-sangan kay way bugas. Agi hukad na sa usa ka singkaong atong sinaksakan. Ipang plastaran na sa tong hukaran. Di mayano-yano porting dagkuas bahaw. Sa mga nakatukob na ni sinaksakan porting pagkaayosa. Aw wala daghang ibahog na natong pasayan dia. Kana goods nagharab-harab ng mga singkaong katukbono na. Di matabas-tabas porting pagkalami oh. Mao nang unsa paggihuwat ninyo dia ay namo sig drawing. Umalag luno to din nakawanta. Grabe garab-harab. Sa nagagubot ng mga singkaong porting ako nung pagkagasula awan na daghang pasundayag tukbon sa namo ni kay gipanggutom na pagayong mga singkaw. Habhab mga lunos. Sige habab. Grabe mga singkaw mga lunos kayo. Kalang trakas naman lagi sabi ko. Kalau bakaw pa kayan. Ay dupang. Kansi ko ni dak yung katigduhan mo kamot. Lamog. Tao yung biya nag-apil. Pwede pa. Manood ka mo. Bali na ito rin diba? Bali na ba? Terus yun, tambah na. Bako niya. Sampat po. Bulan mo. Batang begini. Dulu bay.
wala, linis to. Okay. Bab. Duh, sabi ko. Mabusto itong dasan. Ay, dupang. Pacit-chat kita ni belum deh. Cicet pa. Nah, ini apa? Chat tandungnya pak. Ngandi pa. Ngandi ko ya sindaw. Chat na siya. Meron din deh. Pundok ng buhok ko sindaw. Sabi. Gusto New Year be. Sudah. Grabe. Wakap eh. Unlimited ba? Habis mga singaw, wala na. Sabi. Ang mga ugam. Alam yan na problema. Asos grabe agi sa mga sigaw gipanglampur na sang pasayan, way mga gana, way ganang muundang. Grabe gipanghilamos ng pasayan, purbag mga lanos. Wala na kapasundayag, mag shoutout sa atong mga sigaw. Shoutout kang Brain Virano, kang Junjon Castanaris, kang Zanji Black, kang Jane Singanon, kang Riza Lisundra, kang Aldrin Tabutabo, kang Jinger Pipito, kang Panilag Jan, kang Rico Sanico, kang Rex Pinida, kang Victor Rama Guerrero, kang Prince Ayan Arindain, kang Carido Marjon Duterte, kang Liho ug kang Mail Zamuras. Shoutout tanan yung mga singkaw. Comment mo mga singkaw sa atong latest upload adto to kag first 15 comments sa atong shoutout. Diri lang takutob mga singkaw, i-share ko like ning video para mas daghan matang matukob.